Na matano kahayag sa kangit-ngit, lugar asa nagtubo, uso ang pasingit. Dere kay iya kay kit-kit sa isi kapanit. Get it? In the city, money is the ticket, in and out. Ako ran ni suluho na sa na ning kamutog. Ako maumbawal makisaw, labaw kalutaw mo kurbada pero dili latagaw. Bombilya di maaw sa kung aura mo palaw. Hayahay si paaso, hinambit ni hapeso. Way laktaw sa proseso, likay ron di mapriso. Amo di pagwapo, mula permis ulo. Dungog ang bugiro, tingogs mga sarado. Unsaon na ang able kung laka sapi. Yaw tibi, o galan ng babasik tabi. Bukod man ni dili po si kiri-kiri. Bukod man ni dili po si kiri-kiri. Bukod man ni dili po si kiri-kiri. Likita, hiluta, tilapig dagote. Rima, pilita, di manimaho ug iti. Pahilo ng pagpalina. Rapolo Dakbayan 2021. Balik ng battle karon Rapolo. Mo ni ang sinugdanan sa pila ka tuig nga nabakante mino. So, maglangas na, maglangas. Rapolo sa Mars. Ay kabala ka kay nisunod mi sa mga pamalao diri. So, big shout out Sizzling Cartel, The Vape Spot, Mojitos, Wildworks Tattoo, Jurisa Wildwork Tattoo, Ink Famous Tattoo, Greedy Bastard, Ubreak, Headwear, Streetwear, Headgear. Okay, so, Sapophilia Clothing, Breakthrough, Activist, Kayo Outdoor, Saka Daily, 032 Cartel, South Style Clothing. Daghan na nila. First battle sa akong wala nino. Sa wala. Gikan Surigao. Surigao del Sur. Surigao del Sur. Make some noise for Dansoy. Club. Sound to, gikan puro kamotes. Make some noise for Clay. Barrio, Kamotes Artist, Rescam New Gen, New Friends Family, Kamotes Skateboarding, Laban Natay, Franza Puro Cebu, Nadine Zorich. Kaya mo nagkwentos, tawag si... Tawag ano? Pili niya una si Dansoy. Minata! First round, Dansoy, let's go! Let's go! Almost 2 years po nawang Rapolo. Mga ayos ni nakambak. Ang iyo sa first timer diri bro, pero ikaw akong pakaulo ng kamsa, Rapolo game? Yeah! Predictable. Mauunang butang nasud sa kung hunang-hunang tong time nakita na ko imong battle vid. Kay every line sa kung madunggan na ako sa uban na battle league maong dali ra nimo intercept kung spit og mga recycled shit sakto ra pud naklay nimong pangan. Kay di nimo kaya makamugna og solid hit. Stupid bitch. Kay ba ako makasud sa Rapolo do is your biggest dream. Pero mao na nimong first and last battle kay ikaw ray makahatag diri wait ka slink. O sa clean mo na pangalan, di na ako duwaan bro, di na ako hilig magbinata. No need na in-name flip ang Clay, di na ako trademark, di na mak. Kay Clay, fuck that. Child's toy ra ka bro. Mong pati bata, kaya ra kang duwaan. Sakt, mao nang klaro na storya. Sakto sa kamao mga mot, di kontra para kaning Clay maporma. O dili karon di ka porma. Kay kung panispik ka, murag boxer na short job. Karon tistingig bira, kay pati launti ka og dead cuts. Sa akong kumunga baga. Kung may go pain kay mo long last o wa na chance pa na makausan ning weak fuck. O di na ko need magpalaw mo ron. Kay kita sa akong kontra ang pagkabugo gipagrabe. O wa ko'y makarni ron. Kay kita sa imong lawas na bukog rang agi. Pero no choice ko. Lamon ni sa ako karon di na nako kailangan bahog og patis. Tunga ning bukog sa akong atugbangan na murabag. Bone marrow na dish. Yo. Og kabalo ko rin tok lang, taas tag age gap na sa sobra kataas. Lahi tag generation na nabuhi. Kamu sa puro toxic shit kami. Sa generation na musukol og mga bully. Kami basta na problema, amura na pasagdan, mao na mong solusyon. Kung kamo na problema, suicidal, mga weak shit. Tawagon dayon ninyo depression. Mga weak fuck, okay kamo ning mga... Yo, sensitive topic pero good sa okay kamo ning mga sad boy sa sock med share og shit post.
Hilig og mga deep coats pero mas hilig og deep throat. Kaya nangutana na ako. Gahi ba na akong kontra tubag na ako, bitch no. Kikaina rin ako ni gidulaan ng clay. Like fucking play, go. O karon, imo rounds na. Pakita na gahi ka. Kung puro fat jokes o mga low class lines, imo gi ang dadri. Imo ra jud gi pamatuod na yung anak ka mabaw mo suwat na pati sa suwat. Di mo kaya mabot nga nung unod time. Everyone play! Welcome back, Rapolo. Wala gyud ta madismaya. Iputos na nigsugod na ko grap ulo ni mong nakataya. Tagtaron na kog maayo. Total wala man ko'y lingaw. Salamat sa inyong gidonate na baboy. Ako ni bahala na ihaw. Game? Hey! Bagong salta. Pareho ra ta. Pero nagtuo ka magkapareho ta. Assuming ra ka. Nagdara kag masla. Dili ka makatsamba. Murag pagka-presidente ni Pacquiao gamay raw tsansa. At speaking of Pacquiao, ang topic sa boxing na diretsoon. Buhay anti-kag jab kaya na si Leo, ikaw ako trabahoon. Left jab, right jab, hangtod sa ikaw ma-corner kusog na hook ang finisher murag boss banner. Pero streamer ka di ba? Pakauwaw lang ni si Manoy. Magsando magduwa niya sa live magpakitag tutoy. Kaya sa live magpakitag tutoy. Pangbabay kag dughan. Pero ang cleavage walo kahiwa. Pa-stream pa kang gataya ka, Flappy Bird, dry mong giduwa. Pero sa akong mga bala, dili ka makabantay. Cheater imong kalaban. Sa akong pangalan, sa unahan na ICL. Underscore client trace, maong lisod yun malikayan. Mala counter-strike ang galawan. Imposible makadagan. Patay na ni daan ng po nalagtaman. Kinana kay Cruz sa atubangan. Nana kay Cruz sa atubangan. Mismatch ding duwa. Klaro na ang resulta. Murag sports car versus tura-tura, Lebron o Gabueva. Rookie ko sa liga, pero dili newbie mo tira. Hase na og imba, rookie season ni Luka. Rookie season ni Luka. You're such a trash. Don't waste your time cause you can't win, believe me. You sure you wanna fight against me? You should have known that I would let a trash can defeat me. O English, malamang imuutok na bulabog. Pasabot raan na, kaya tikapat yun, bisan pas Tagalog. Pero wala ko ng hambog. Igor ako nakig-ila-ila. Camotes Island represent. Surigao, dili ka makasurvive sa isla. Tayo. Yo, gitira akong pagka-streamer. Sa ako, di ka pwede mapuslan. Nagpakita ko totoy, pero ikaw tong nautgan. Yo! Nakaikanta bahin sa pangampanya ni Inday Sara Duterte. Pero imong plano wa na dayon. Dili tungod si Inday Sara wa ni dayon sa pagka-presidente, kundi sa imong mga suwat na nahimog patapon. Oo, ni suwat kas pangampanya na wa na dayon. Mao nay dakong laparo sa imo. Grabe nimo hinaguhay sinuwatay og jingle, pero sa urinal gidiretso. Mao na ang resulta sa mga uhaw sa kasikatan. Sa siginyuran, sararan, kamo na noon ni biyaan. Og ayo ina para sa iya makatabang. Kay Prel Talk para na masudlan imong bulsa. Kaning dudong sobra kapit kay Inday, tuag ipaasa. Ako, bisa ingon dili ko na og kwarta. Pero kailangan nato na para natay mapalit. Pero putang inawa ko naabot sa punto na ing ana nakadesperate. Mao ang plano na lahi. Dito na po ninidapit kay Yorme Moreno. Estilo nimo grabe ka bugo. Mura ka guway pang kapital sa aksi kay mo asar ka sa isko. Oh. Yo. Og mao na dili na magsilbi imong estilo na pilit. Imo ra gyud gipanindigan imong pagka-sticky clay kay biskan asar ka mo diket. Basta nay kandidato mo dagan biskan di nila ganahan hatagan nila suporta. Klarong peke na batasan dili magsilbi na galawan mawasta mo ra na Mexicansa. Pero karon mahibawan ang tinuod na batasan mo di na ay pangutana na clay usa man day kakaduwaan mo mapalit ra kag kwarta. Ug karon dili ka sa ako akay tsansa. Yaw, ug karon ipakita na ako kung sa kakabugo. Mao nang di ka magsilbi. Yaw. Mao ay paghasil diri bro. Mas lamang pa ko nimo biskan mo sa panana battle. Kay ba kung hasil ang grind imong grind mang hasol. Mao ay pag feeling arki diri bra. Kung di pa na lawom imong bulsa. Kung di pa na lawom imong bulsa.
Kaning taga kamotis kamutihon. Ron, na puro ra istorya. Mora ning arki na way kwarta sa kalisod na tanggong sa smiyo. Ako tirada pinaarki man pud kay kadusuwat no kag linya pulido. Time. Naugdan ko niya. Naugdan ko sa iyang stream. Unsa na Tinder? Ate nitug-an ra ka nga bagko ra ka na transgender. Game. Yan na si Boss Leo, utukan daw ka. Maong believe siya ani. Sa sobraan ka bright, yang iro na puti, ganyan lang og brownie. Pero baga ra kaayo. Abi gi-invite ni Boss Leo. Bago pagani sa Rapolo, nag-request nag-battle na promo. Unsay battle na promo? Double meaning na dayon kay na ako'y nadiskubre. Walay duha-duha mo sa kaysa tagay pero walay pliti-pliti. Unsay imong trip? Amot sad panagsa bahalag pobre. Mura rin kay si Kyle Kuzma kay makasyatra og libre. Ha? Makasyatra og libre. Pero mauna di ay ni si Dansoy. Grabe, what the fuck? Kanus-a pa manigawas ang logo sa Pigrulak. Murag nakatulog og duha ka spalding ang hinampak. Sa kadako sa imong bilbil pwede na magduwa og gantak. Dakot to kaayo, kanisan na sobraan sa katambok. Imong lawas og itsura murag crossbreed sa hippopotamus og lamok. Sa mga driver og jeep diha, ayaw ni pasakay. Niglingkod sa giatay tibok likuranan ma-occupy. Kay kanalawasa dan dili nakahibulngan. Basta para sa sudan, iyang pakamatyan. Pero dili kahibulngan, labi na mag-uwan iyang tiyan pwede masilungan. Pwede masilungan. Pero legit daw siya na MC. Iya pang gipamatud-an bay. Ipangutaan nakin sa idol niyang rapper, iyang tubag, si Ninong Ray. Kailan mo ni Ninong Ray? Lamig kayo mga putahe. Kailan mo Ninong Ray? Lamig kayo mga putahe. Kaon raman di mo gyari, gawa ni mo gabae. Pas musugot na lang ko yung ani kadaot, at least flexible. Ikaw ang magpasingot, imbes singot mo gawas, ang mo gawas edible. Mo di ayo magprito sa inyo, sugo na ka magambak-ambak. Kay gamay ra nimong lihok na ni mantika na matagat. Pero gusto na ang insulto. Kay murara mi dirig nagsiso. Nagpalabi kas kabug at maong musaka ko diretso. Wala ni nako tinud-ah. Dili nimo deserve ang gatos na porsyento. Nagbilin kog 55 para nimong 45. Ako ang kanser na mobabag sa kinahanglang taak nimo sa Rapolo. Kay stage 1 pa lang migo, grabe nakadelikado. Sigurado na mag-abat. Dili ka pwede mag-inamaw. Nangandam kag usa ka buwan para mamatay sa usa ka adlaw. Dala ko yung putinero, gitawag, ingan lang og brownie, pisti grabe ka kabugok. Gitawag to na og brownie, kay gitan to slapok. Yo! Gusto kag sakto na exposure sa Rapolo, maong diri ka nyapel pero malas ka ako nung makalaban. Pero kay karon i-expose ti ka sa way na di nimo ganahan. Rapolo game? Di ba break naman si Momoyap? Dito pa lang nakatilaw naka-beach slap. Kani first ni mo duwa sa Rapolo, himuon na to nag-ikaduha ni mo na break up. Dili ko hilig og personal sa issue. But this time I'll be throwing facts, real talk. Nagbuwag mo imong uyap kay grabe daw ka kamanyak. 24 hours daw kang horny. Sige panghagad og sex biskan siya way gana. Sa sobra nimo kamanyak ko lang hagad kag threesome. Kauban yang mama. Na one time, sa luyo silang balay, nakukuy-ukuy ka, bro daw kang bitin. Imong gisiplat-siplatan niyang mama ng laban, naunta, mastak sa washing machine. Pero bistado ko ng sikreto naman dire. Gilit na kaundangan hando, dili na mo tuloy mong luha. Imong uyab hapit na matay, kay 24 hours na mo siyang itutulak. Pero joke lang, dili ko nga na kamabaw mo suwat. Karon round 3, pakitaon ti ka kung unsa ko mubuak. Himuon ko ning vaccine ron ang duwa. Bahalang dili ta ka pareho og weight class. Pero frustration ug gas out imong makuha. Kay kagainar ti kag outbox. All 3 rounds tagaan ti kag 10-8. Ikaw nagbahalag pal calculate. Kay udak niya ni loser weight kung masugat niya kung straight. Oh, boxing reference, gas-gas na gamiton. Pues, dahil ako datong duwa ron. Di ba streamer ko? Sige, duwa. Yo! Mao ning duwa na considered na mismatch pero paduwaon ko ning kontra. Warzone kalaban sa Roblox nga nata kong ikumpara. O cheater ko ani na duwa. Kay nakaon ang wall hacks, kabisado mong lihok. Accurate akong tirak igo sa ulong murabag nakaimbot. Pero og kanang imong skill set dire, dili pa na pang top tier mo ay pag feeling maayo. Ay pag feeling maayo. Hunahunaa dili ka demonyo kay gikan ra kas kalbaryo.
Og all 3 rounds, gipakitaan kita tinuon ni Badibag. Unta nakakon karon Brad. Time. Last round, play. Sa imong mga tira, wala ko nakabat. Kung sa'y kalit-kulit, gago, bugo, kusmat. Game, round 3. Maura tayo muhang mga bound, puro nonsense ug walk lines. Mga walk rhymes giatay mas na challenge pa kus 44 bars ni Glock 9. Walay kwenta mga punchline. Walay maihap na mga punchline. Ganiha pa lang sa entrada. Mao di ay walay maihap kay walay kwenta kontraha. Walay kwenta kontraha. Dili ka hamok maong wala minimo na pakitaan. Samar sad kas COVID kay wala ko'y nakita na kalaban. Sayop kag gilakangan, mauray imong gigamatyan. Ako ang landmine sa imong gilakawan, sayop kag gitamakan. Wa ko'y plano mudagan, pero lupig kas lumba. Ug pahaitay tag bumbilya, unang mapundir imong suga. Hayag na ang resulta, madagma ra ka sa duelo. Nakasulti ko ana kay kontra lang para kaayo. Butakal pud is dansoy, feeling fuckboy na gwapo. Sig status sayang sex life niya selfie dayon sa banyo. Sig selfie dayon sa banyo. Virgin since past life. Sa mga babay ay pinamay. Sa battle na apply kaya kani baboy wala pa'y tira sa tinud-anay. Sa tinud-anay. Nangopya na gani kag linya, nagpasuwat pa ka. Klaro kayo sa hype. Keyboard warrior man unta pero naailain na tiga type. Naailain na tiga type. Sige highlight sa mga lines. To think he can control C. Sige padayon sa pag-copy pero dili nimo makontrol ang V. Way salig sa kaugalingon, advantage na ko ana dan. Way originality og tapulan, literal na nagsalig sa second hand. Literal na nagsalig sa second hand. Pildi na kadaan, ako ng victory. Di porke mura kag si Jollibee, madana miss delivery. O gipaagi ras delivery, bisag walay pulos ang mga bara. O kituod ang delivery, pero palpak ang package, dapat imungalan Lazada. Mungalan Lazada. So what's up, Mr. How Ironic? / Mr. Real Talk, kaya pa? Kita ko si mga battle, sige kag balik-balik, ana, buanga ka. Pero dawata, unsay hatol, total banga man sad ka muspit. Ug dili magani ni mo madawat, sige rematch tag na ay beat. Rematch tag na ay beat. Bustata, salamat pud Boss Leo. Wala ko experience, pero yung gi-appeal sa Rapolo. Pero request lang ko ninyo, kay inyong manok dili pa pandayo. Kasunod ka ng kusog na punta mo labok, kay kani sisiw ra kaayo. At last, no offense sa mga hurado, si Boss Leo ra jud gasugo, manakog ihaw sa baboy, sige tarungan inyong luto. Para maglagas, Dansoy versus Clay. Yapolo Dakbayan 2021 first battle. Dansoy, gikan pa Bislade, Surigao del Norte, og ni Clay. Surigao del Sur, sorry. Og ni Clay, gikan pa puro kamote siyo, pagpakan sa balik. Lagyan kayo, lagyan kayo sila yung kanan. Judges decision 5-0 para ni Clay. Judges. Dali lang. Yo, round 1. Klaro kay Katanso ito. Then round 2. Na bawi ni Clay tungod sa stumble ni Dansoy din. Oh, round 3 slightly edge na gyud ka Clay. So 2-1 Clay. Yo, Pengday, overall performance, mas epektibo ang material, mas consistent. Pero props gihapon kay Dansoy Clay. Yo, Ralph Day, gibutan ako si Clay kay para na ako tabla ra siguro ug wala na choke si Dansoy. Gahi kay yung mga rhymes sa one sad. Pero na si Istanbul sa 2. Shout out day sa nagupot sa camera si Renz. Yo, bars day. Sa run 1 na rin ko ni Clay. Kaya natabunan ang bars ni Dansoy sa iyang mga jokes. Balik, sa round 2 na nakuha ni Dansoy. Medyo na Istanbul siya sa mga pila ka seconds. Pero yeah, gitu. Kaya sa round 3, Clay, klaro kayo. Yo, Crispy Waters, kana Iceberg. Sa kato nga battle, akong gi-vote kay si Clay. Si Dansoy, nindot po diyang mga banat. Kahit po siya, kanang nindot po diyang delivery. Kaso naman po siya na-slip up. Pero kung ari ka, kung kang Clay kay consistent yung kanya, swabe siya ba? Nga, mura, nasa ito siya yung mga nindot sa mga line katong labi na itong sa last part sa round 3. So, okay.